Guys, i-flex ko lang mga ginainom na ko karon guys. Isa lang na brand, ay isa lang na, ulit tama, isa lang na brand pero tanawan niya, pwede karagan. Thank you so much, Nature Ski PH. Ginainom na ko na guys ha. Wala ang dili na for display. Ginainom na ko na. Nganong ginainom na ko na siya para makahatag og tama nga review. Para walay budol. Mm. Ginainom gyud ako na siya guys. Ginobserbahan gyud ako na siya kung sa effects sa akong body. Para walay loko ang mahitabo para walay masayang na kwarta. Thank you, Nature.